Baw, ining bag-o nga music video, no? Ang bag-o nga music video, baw, Diyos ko. The design is very, although wala man siya design, no? Wala man siya design, pero tawaguntan na lang nga, the design is very burikat. Very bigatsut. Very output. Amo na ang design sang bag-o nga video. Sigurado gid ako nga tanan kamo updated kag nakita niyo ng video ni Mami Mani. Damo na nakalantaw sigurado gid ako. Baw, nag-gain in isang lain-lain nga mga reaksyon. May ara sa naghambang nga kabastusan. Kalain. Hindi manami. Gani siya naman na buyayawan. Pero miyara gid siya iban nga baw sa iya, baw siya na dayawan. Gani Partido PPP Fongkok plus Star Pamatik. Isubo nga punto por punto atong pag-istoryahan ang tanan nga mga hita titi buli nga naga-ere nuyog. Daw akong ginakapoy. Daw ako ang ginakapoy sa iyang halang dribble sa iyang mga balls. Gani. Una nga punto. The singer is very Nicki Minaj from New York. Ang inspiration tani Nicki Minaj, pero ang outcome Nicki Bangag from Cubao. Eh siyempre, anong ekspektar ninyo? Anong ekspektar ninyo kay ina si Mami Mani? Diba? Alangan man nga mga lyrics ang iyang kanta, Bible verses. Kaya siyempre, bala natin nga siya bastos. Bastos siya, baka ginamba naman ang SPG. Lantaw igapon ka mo. Hindi niya naman paglantawa, diba? Kaya kalahain man ina, nga siya nga daan sa iya parang nga image, iya nga imahe do ka bastos. Tapos magkanta siya, ba pang muni-muni. Maghatag sa mga Bible verses. Ano siya? Pakaisa ni Santa Monica? Ikaduha nga punto. The singing is okay. Ang beat, ang lyrics, nami tanang pamatian, pero tungod kay Tagalog siya, baw, Diyos ko. Daw kabastos naman niya. Especially ko pamatian sa mga kabataan. Gani, paalitonton sa mga ginhikanan, para hindi ini malantawan sang inyong mga kabataan, inyo na lang i-block sa tanan ng social media para hindi nila malantawan. Mangin responsable makita sa aton nga mga kabataan, okay? Kaya hindi gid man siya manami, ginhamba na nga daan nga hindi na manami, gani hindi na lang paglantawon. Pero para sa ilay, nasadyahan sila kaya siyempre, the more kung nga ginabas sila, the more nilang cash. Para sa akong hindi naman yung tsak. Pero, isa lang gid nanamian ako sa niya kanta. Yes, nanamian ako sa niya kanta, kaya nga kung mabatian ini nga kanta, bo Diyos kini joke lang gid ha, basi kung ako awayon niyo naman ko bala. Joke lang ni. Joke lang ni ha, may disclaimer na ko daan. Ini makabulig sa mga lupog. Yes. Kaya kung mabatian sa mga lupog ining kanta, bo Diyos ko golpeada magtindog para paksyon ang radyo. Ikatatlo nga punto. The costume is very authentic. Yes. Kay biskan sa diin sa wala, sa tuo, sa tunga, sa iyaolo, may SPO10. Para ini sa mga uhaw kag mga palaut. Yes. Ang kanta para sa mga uhaw kag mga palaut. Truths. Tapos niyara mo sa costume, oh Diyos ko. Pretty ka-revealing ang costume. Swimsuit, gamay na lang agiho, malidit ang iyang mani. Ikaapat na punto, the dancing is very kalubay. The dancing is very kalubay. Uyog-uyog ang kalubay nga daw ginauyog-uyog para magkalatak-tak ang mga labog-labog. Kung nag-uyog-uyog sa babaw, sigurado ko sa dalom sa iyang sunay nilya, gakurog-kurog man. Inang iyang mani-mani. Ayan siyang gibels ba? Daw lingganay nga bagong bagting.